Diyos Amahan, tag-iya sa tanan, Ikaw ang nagmugna ning kalibutan sa kadagatan ug kalangitan. O Diyos Amahan, tag-iya sa tanan, Ikaw ang nagmugna ning kalibutan sa kadagatan ug kalangitan. Walay rason na dili ka namo simbahon, walay rason na dili ka pagabayawon, walay rason na dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Diyos ni Abraham, Diyos ni Jacob, Diyos ni Isaac, o Diyos ka namo, imong katawhan nga niluwas. Walay rason na dili ka namo simbahon, walay rason na dili ka pagabayawon, walay rason na dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan, walay rason na dili ka namo simbahon, walay rason na dili ka pagabayawon, walay rason na dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan, pasidunggan, pasalamatan, pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Mayong adlaw sa tanan. So, like, sa kanunay or sa panahon nga maghisgota or mamalandong ta sa pulong sa Ginoo, kini usa ka dako nga pribilehiyo sa matag-usa nato nga diin makadungog ta sa pulong sa Ginoo, which is ang pulong sa Ginoo mao ang kamatuoran or tinuod nga diin pulong sa Ginoo. So nining kahaponon, salamat sa Ginoo sa matag-usa nato nga diin hantod ning mga orasa gitagaan pa ta niya og kahigayunan nga mamalandong sa iyang mga mensahe tungod kay kini usa ka dako nga importante sa matag-usa nato kakinabuhi, labi na ingon nga Kristohanon. So magpuyo nga diin or magkinabuhi nga diin makapalipay diha sa Ginoo. So unsaon man nato pagkahibalo sa mga butang nga makapalipay sa Ginoo, so kana pinasikad or pinaagi sa pagpaminaw o pagpamati or pagbasa or pagkadungog sa pulong sa Ginoo. So dalaygon ang Dios sa matag-usa nato. Now nini nga mga orasa, kung doon na mo'y mga Biblia, palihog o pag-abli, ato ang passage karon na makita sa unang Tesalonika
Kapitulo 5, versikulo 19 hangtod sa 22. Balik ko na ko. Unang Tesalonica, Kapitulo 5, versikulo 19 hangtod sa 22. So, akong pagabasahon, and then sunda lang sa inyo ang mga mata. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo. Sa versikulo 19, ayaw ninyo santaa ang Espiritu Santo. Ayaw tamaya ang mga mensahe gikan sa Dios. Sutaan ninyo ang tanan, ang pingi ang maayo, ug isalikway ang dautan. Ang Dios nagpanalangin sa iyang mga pulong magamputa. Ginong Dios nga gamahanan, salamat sa imo ang makanunayon nga pagkamaayo, pagkamatinud-anon sa matagusan namo ka kinabuhi o God. Nga diin among makita unsa ka Dios nga diin mo'y tag-iya sa matagusa kanamo, nga din nagsustain namo sa hangin nga mong giginawa, nga bisan sa kusog nga din among nagamit adlaw-adlaw sa among mga ginabuhat. Lord, salamat kayo sa kanunay nimo nga pag-atiman sa matagos sa kanamo, nga din hantod ning mga oras sa kami bulahan kayo nga din niansab kami malandong or makadungog sa imuhang mga mensahe o God. Lord, tuguti nga din ang imong balang Espiritu Santo may magapanglihok, magapamuhat sa matagos sa kanamo, kakasing-kasing nga din imong pulong nga din imong ipaabot sa matagos sa namo karon. Kini dunay dakong kahimuan o Dios ug labaw sa tanan nga kini magtudlo namo sa pagkinabuhi nga makapalipay da sa mga tubangan. Lord, among isalig kanimo ang matagos sa karon sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen. So dalaygon ang Dios sa iyang mga mensahe nga diin sa ato nga passage karon nga makita sa Tesalonica, again sulat ni Apostol Paul ngadto sa mga Kristohanon sa mga taga Tesalonica. So si Apostol Paul padayon siya nga nagtudlo, padayon siya nga nagasulti, padayon siya naghatag og instruction sa mga Kristohanon dito sa mga taga Tesalonica nga diin ingon nga sila mituo sa Ginoo, ingon nga sila dunay relasyon sa Ginoo, nga diin taliwala sa mga pagsulay sa kinabuhi, taliwala sa mga pagantos, mga paglutos sa ilang nga pagkakristohanon, nga din gusto ni Apostol Paul nga sila magapadayon or mulahutay taliwala sa mga panghitabo sa kinabuhi. Now si Apostol Paul padayon nga nagdasig sa ato nga passage karon nga diin sa bersikulo 9 nga ayaw ninyo santaa, sa 20 ayaw tamaya, and then sa 21 sutaan ninyo ang tanan, ang pingi ang maayo niya isalikway ang dautan. So usa kadako nga pagtudlo or atong makita nga pwede pagbadlong sa diha ang mga katawhan dito sa Tesalonica, like may aksyon na og like tipas kung sa mahitungod sa kamatuoran. Siguro inana. Now nining mga oras maghisgot mahitungod sa our duty to the truth. So ang ato ang duty or ato ang buluhaton mahitungod sa kamatuoran. So kini nga kamatuoran dunay daghan nga unsa ka importante kining kamatuoran. Nga diin kini nga kamatuoran atong makita nga ang kamatuoran which is ang pulong sa Ginoo nga diin ato nga kanunay nga ginahisgutan nga diin kini ang kamatuoran naghatag nato og protection kana tinuod kayo, and then ang kamatuoran naghatag nato og kagawasan kana tinuod nga ang tinuod kini mao'y mohatag nato nga din mahimo ta nga gawasnon sa ato nga kinabuhi. Labaw sa tanan, God's truth provides freedom from the bondage of sin. Mao ni ang pinakadako nga din dunay significance sa matagusan nato ka kinabuhi, nga din ang kamatuoran nagprovide og kagawasan, nagprovide og freedom sa matagusan nato gikan sa ato ang pagka makasasala. Nga din si Ginoong Hesus miani sa kalibutan, gisakripisyo niya ang iyang kaugalingon, gilansang siya sa cross, og namatay, og sa ikatulo ka adlaw nabanhaw. Kana usa kadako nga kamatuoran nga naghatag og paglaom, naghatag og kagawasan sa matagusan nato.
nga diin gikan sa atong pagkamakasasala, gikan sa atong pagkadaotan, ang kamatuoran nga mao ang gibuhat ni Ginoong Hesus kini naghatag natog paglaom sa matag usa nato ka kinabuhi. Like grabe ang gibuhat ni Ginoong Hesus para sa matag usa nato. So sa matag usa nato kana mao ang kamatuoran. So doon na tay duty or doon na tay responsibility mahitungod sa kamatuoran. So doon ay tulo ka butang nga din atong paghisgutan ining kahaponon mahitungod sa pulong sa Ginoo sa ato ang responsibilidad or sa ato nga duty mahitungod sa kamatuoran. So una nato nga makita unsa man ang ato ang duty mahitungod sa kamatuoran. Una nga butang sa bersikulo 19 sa ato nga passage nga nag-ingon, ayaw ninyo santaa ang Espiritu Santo. So una nga butang nga kini ato ang duty mahitungod sa kamatuoran which is do not neglect the Holy Spirit. Unsay giingon? Ayaw ninyo santaa ang Espiritu Santo. But before ni nato i-explain padayon ang ato ang una nga punto which is ang balaang Espiritu Santo makaplagan lang ni or mopuyo lang ni sa kinabuhi sa usa ka tawo sa diha nga siya nituo ug nidawat ni Ginoong Hesus ingon nga personal nga manuluwas di asing kinabuhi. Atong basahon sa Ephesians or Episo kapitulo 1 bersikulo 13 nag-ingon, ug mausab kini ang midangat kaninyo sa pagkadungog ninyo sa matuod. So matuod, unsa man ang matuod? Mensahe sa maayong balita nga naghatag kaninyo kaluwasan. Mituo kamo kang Kristo, busa gipatikan kamo sa Dios pinaagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaad timaan nga kamo iyana. So ang balaang Espiritu Santo mopuyo sa kinabuhi sa usa ka tawo sa diha nga siya mituo sa Ginoo, midawat sa Ginoo as a Lord and personal nga manluluwas diha sa iyang kinabuhi. So inana ka importante nga masayod ta mahitungod sa kamatuoran. So kini gi-address ni sa mga Kristohanon didto sa Tesalonica nga diin si Apostol Paul padayon nga nagdasig ug nagtudlo ngadto sa ilaha. Ug kini nga diin ang balaang Espiritu Santo nga mipiyo sa kinabuhi sa usa ka tawo nga mituo ni Ginoong Hesus nga diin kini ang ministry or ang work sa balaang Espiritu Santo sa kinabuhi sa usa ka tawo nga dunay Kristo sa iyang kinabuhi which is kini to make our heart to love God and others. The Spirit inspires believers to serve God faithfully, to worship, to pray, to encourage others. He ignites believers' heart and to win the unbelievers to Christ. So usa ni sa mga work sa balaang Espiritu Santo or like trabaho sa balaang Espiritu Santo nga diin mipuyo sa kinabuhi sa usa ka tawo nga mituo sa Ginoo. Nga din atong makita nga ang balaang Espiritu Santo kini maghatag nga din atong kasing-kasing kamao nga muhigugma sa Ginoo, nga din dunay tinuod nga paghigugma sa isig ka tawo, nga din ang balaang Espiritu Santo nga mipuyo sa kinabuhi sa usa ka Kristohanon kini nagdasig diha sa pagdaig sa Ginoo, diha sa mga pag-ampo ug bisan sa mga pagdasig sa isig ka magtotoo. Nga diin kini nagdasig padayon sa mga Kristohanon ug labaw sa tanan ang balaang Espiritu Santo nga diin sa dihang mamuhat sa kinabuhi sa usa ka tawo kini maghatag og kausaban sa usa ka kinabuhi sa usa ka tawo nga diin mopaduol diha sa Ginoo ug makabaton og kasiguruhan sa iyang kinabuhi. So ingon na apan unsaon man sa usa ka tawo pagkabaton sa balaang Espiritu Santo diha sa kinabuhi kung wala siya mituo sa Ginoo, wala siya midawat sa Ginoo, ingon nga Lord and personal Savior diha sa iyang kinabuhi. So lisod kayo na
But mao na nga kini nga mong mensahe gi-address ni Apostle Paul sa mga Kristohanon sa Tesalonica o bisan sa matakusan nato nga ni adinhi or nakadungog sa pulong sa Ginoo nga diin mituo sa Ginoo nga din dunay balang Espiritu Santo nga mipuyo sa matag usa nato kakasing-kasing. Ug kini usa ka dako nga pagpahinumdom ug usa ka pagtudlo sa matag usa nato nga dunay duty, dunay buluhaton or dunay buhaton mahitungod sa kamatuoran. So balikon nako ang una natong punto is do not neglect the Holy Spirit. Nganong dili man in-neglect ang balang Espiritu Santo or nganong nagtudlo man si Apostle Paul sa mga Kristohanon sa taga-Tesalonica nga ayaw in-neglect ang balang Espiritu Santo o ayaw niyo santa ang Espiritu Santo tungod kay ngano man dunay daghang butang nga ato ang neglect or atong gisanta ang buhat o ang trabaho sa balang Espiritu Santo sa kinabuhi sa tao nga mituo sa Ginoo. Dunay pipila ka mga butang nga pamaagi nga din gineglect nato, gireject nato or gibaliwala nato ang balang Espiritu Santo or sa bersikulo 9 gisanta nato ang balang Espiritu Santo. So una nga butang by not listening to him as he communicates with us through the scriptures but also directly with our spirit and minds. Kini nagamit ni dinhi og him gi-represent og him tungod kay ang Holy Spirit kini sa tulo ka persona ni Jesus Christ. And then kini so balikon nako dunay mga pamaagi nga na-neglect nato or na-neglect sa mga Kristohanon dito sa taga-Tesalonica ang balang Espiritu Santo. That's why si Apostle Paul nagtudlo ug nagdasig nga ayaw ninyo santa ang balang Espiritu Santo tungod kay ngano man sa unsang paagi nga posible nato or posible sa mga Kristohanon sa Tesalonica na santa ang balang Espiritu Santo sa gibasa nako sa dili pagpaminaw sa pag-communicate sa balang Espiritu Santo nga nagpuyo sa kinabuhi sa usa ka Kristohanon. Nga rin ang balang Espiritu Santo kanunay na nagtudlo nato, kanunay naggiya nato, nagtabang nato ug ang tanan kana mahitungod lang sa kamatuoran. Nga never nga nagtudlo ang balang Espiritu Santo nato sa pagbuhat og daotan. Kung naay misantop sa imong unahuna nga pangawat, pagpatay or unsa pa nang ang mga daotan dili na giya sa balang Espiritu Santo. Buhat na ni Satanas. So kana usa na ka pamaagi nga gineglect nato or gisanta nato ang trabaho or ang buhat sa balang Espiritu Santo sa matag usa nato nga din sa diha nga mituo ta ni Ginoong Hesus gipatik ang balang Espiritu Santo diri sa atong matag usa kinabuhi tungod kay kini magtabang nato, mag-help nato, maggiya nato sa pagbuhat sa mga butang nga maayo sa ato ang mga desisyon nga diin pilion nato kung unsa ang tinuod. Apan daghang panahon nga mas gipili nato ang atong kaugalingon nga desisyon. Wala nato paminawa ang conviction sa balang Espiritu Santo sa mas tagusan nato kung unsa ang angay ug dapat nga buhaton. Mas gipili nato ang desisyon nato sa atong kaugalingon nga feel nato okay siya but ang tinuod dili diay. Kana usa ka paagi nga gineglect nato, gisanta nato ang trabaho sa balang Espiritu Santo sa matag usa nato kinabuhi ingon nga Kristohanon. And then ikaduha, we refuse to put into practice what we know is right. Ikaduha nga paagi nga posible nato nga na-neglect ang balang Espiritu Santo na santa nato ang trabaho sa balang Espiritu Santo which is ang pag-refuse nato o ang dili pagbuhat kung unsa atong nasayran nga tinuod. Like nakabalota, yes, nakabalota nga sakto na, nakabalota nga tinuod na, nakabalota nga kana kamatuoran. Pero igo rata sa knowledge but wala nato put into practice ang atong nahibaw-an mahitungod sa kamatuoran. But remember mga igsoon nga mingon si Santiago sa 14 kapitulo 4 bersikulo 17 nga sa diha nga nasayod ka unsay maayo ug unsay sakto apan wala nimo buhata kini sala. Sala day mga igsoon ang
sa diha nga dili nato buhaton ang atong nahibaw-an nga kamatuoran. Nahibaw-an nato or nasayra nato nga diin tinuod pero wala nato gitrabaho. So unsa man sa mga example nga atong makita, like nasayod ta nga diin ingon nga Kristohanon, gitudluan ta unsa ang dapat buhaton, manangyaw ta sa mga Kristohanon, naatay ka ng kahingawa sa mga tao nga wala pa nakaila sa Ginoo, nga dinsultihan sa pulong sa Ginoo, pero wala ta nagpaki. Like sa atong una, bahala na sila, mga impierno na sila. Nasayod ta sa kamatuoran nga na sila chance nga sa diyang atos lang sultihan, pero like baliwala lang nato, dili ta mo sulti nila mahitungod sa pulong sa Ginoo. Like nakabalo ta sa kamatuoran pero wala nato buhata. And then kana usa ka sa mga posible nga gineglect nato ang balang Espiritu Santo. Ikatulo. Ngari natong makita sa previous nga mga wali nga sa mao gihapon nga passage sa chapter 5 sa 8:12 to 18 nga kining by not living at peace with each other and by kining filled to pray and worship and give thanks. Nga atong makita sa bersikulo 17 nga diin may dasig sa Apostol Paul nga pagpasalamat kamo sa kanunay, pagampo sa walay hunong o pagpasalamat sa tanan nga mudangat. Apan nato nakalimtan na nato. Usahay ibaliwalaan lang nato, makalimtan na nato nga moampo, like wala na kay baliyo nato nga mudaig sa Ginoo, wala na kay tay panahon nga mopasalamat sa Ginoo. And remember sa dihang wala na sa atong kasing-kasing, like wala na sa atoa nga usa sa mga atong buhaton kining mga pagampo o pag-worship sa Ginoo, pagpasalamat sa Ginoo. Like makaingon ta kumusta man atong pagkakristohan nun nga diin na ang balang Espiritu Santo nato, nga diin ang trabaho sa balang Espiritu Santo maghatag natog kadasig sa pagbuhat sa mga butang, mga makapalipay sa Ginoo, magampo, magdaig sa Ginoo, magpasalamat sa Ginoo, pero wala na sa atoa. So kini usa ka paagi nga gineglect nato ang trabaho sa balang Espiritu Santo. Like mas gipaundayunan nato ang ato ang kaugalingon nga kagustuhan kaysa trabaho sa balang Espiritu Santo sa matag usa nato kinabuhi. Managingon wala nato gipaminaw. And then ikaw pa kining by neglecting what is good and doing what is bad. So mas gipili nato pagbuhat ang sakto kaysa sayop. Like gineglect nato ang mga kamatuoran, gineglect nato ang sakto, gineglect nato ang tinuod, pero gi-accept nato, gibuhat nato ang sayop. Very sad. Ingon nga Kristohanon nga gipuy-an sa balang Espiritu Santo nga mas gipili pagbuhat ang sayop kaysa dautan. But dili nato makondem or dili nato mablame ang matagusa. Tungod kay nga naman mo nagiingon nga matag karon og unya sa tong kinabuhi, nagkinahanglan ta og tabang sa Ginoo, nagkinahanglan ta og giya sa Ginoo, nagkinahanglan ta sa Dios sa atong matag sa kinabuhi aron atong kinabuhi mahisubay sa iya nga kabubuton. So mo na nga mga butang nga diin posible nga gineglect sa mga Kristohanon ang balang Espiritu Santo. So mo na gitudlo ni Apostol Paul nga din ayaw ninyo santaa ang balang Espiritu Santo. So kato mao to mga butang nga paagi o posible nga gisanta nato ang trabaho sa balang Espiritu Santo. So ingon nga dili nato santaon ineglect ang balang Espiritu Santo sa matag santo kinabuhi nga diin ingon nga mituo sa Ginoo. So atong paminawon ang giya sa balang Espiritu Santo, atong i-practice kung unsa atong naibaw-an nga kamatuoran, ingon nga Kristohanon, like padayon ta nga magdinasigay sa usag-usa, padayon ta nga diha sa mga pagampo, pagdaig sa Ginoo ug bisan sa pagpasalamat ug labaw sa tanan ang pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo nga diin mo iyang kalipay nato ingon nga mga Kristohanon.
So kana mao na si Apostol Paul nagdasig. Anin ikaduha nga butang nga din atong makita sa bersikulo 20 o sa 21. Nag-ingon, ayaw tamaya ang mensahe gikan sa Dios. Sa 21, sutaan ninyo ang tanan, ang pingi, ang maayo. So ikaduha nga butang nga din atong pagisgutan kining hold on and live the truth. Like ato nga kuptan, ato nga huptan pag-ayo o atong ikinabuhi ang kamatuoran. Nindasig si Apostol Paul, nintudlo si Apostol Paul, ayaw niyo tamaya ang mensahe gikan sa Dios, sutaan yung tanan, ang pingi, like ang pingi, ang maayo. Unsay giingon ra nga dapat natong ampingan ang maayo, way labot ang dili maayo. So nagdasig si Apostol Paul sa mga Kristohanon sa taga-Tesalonica nga ayaw tamaya ang mensahe, like sutaan ninyo ang tanan, ang pingi, ang maayo. So matagusan nato ato nga kuptan ang kamatuoran, like atong barugan kung unsa ang kamatuoran. Nga din ang kamatuoran nga atong makita nga naa dinhi nasulat sa pulong sa Ginoo. Mao ni ang kamatuoran, naa dinhi ang kamatuoran, naa dinhi gisulti ang kamatuoran. Muna nga ang kamatuoran nga din atong nadungog, ato ang nahibaw-an may tungod sa pulong sa Ginoo, ato nang barugan, ato nang kuptan sa atong kinabuhi ug labaw sa tanan, ato nang kinabuhi, ato nang i-apply sa atong kinabuhi ang maong kamatuoran nga atong nahibaw-an. Sa kapagdasig ni Apostol Paul sa mga Kristohanon dito sa taga-Tesalonica or bisan sa matagusan nato, pwede ni nga ma-apply sa atong matagos sa kinabuhi ingon nga mga Kristohanon nga din ato ang ampingan, atong huptan ang kamatuoran, ang tinuod mahitungod sa Ginoo, mahitungod sa pulong sa Ginoo, ingon nga kita mga anak sa buhi nga Dios nga atong gialagaran. Muna ikaduha nga pagdasig ni Apostol Paul, ayaw ninyo tamaya ang mensahe gikan sa Dios. Like nay mga panahon nga ang pulong sa Ginoo himuon nga bulihon sa mga tao, like ayaw mo paminaw anang Biblia or kay makabuang na, like dili na tinuod, like wala na'y ayo or wala mo'y makuha ng pulong sa Ginoo. But remember mga igsoon nga ang pulong sa Ginoo tinuod, kasaligan, kamatuoran ug walay sagol nga bakak. Ug kana mo'y dapat natong barugan sa atong kinabuhi nga Kristohanon. Mo'y dapat natong kuptan pag-ayo sa atong kinabuhi ang kamatuoran, ang tinuod nga diin si Ginoong Hesus mianhi sa kalibutan aron ikaw ug ako iyang pagaluwason. Nga diin si bisan kinsa nga mutuo sa iyaha makabaton og kaluwasan. Nga diin pinaagi sa pato ang pagtuo kana makabaton ta og kaluwasan sa dihang mutuo ta ni Ginoong Hesus sa atong matagos sa kinabuhi. Nga din atong huptan kung unsa ang tinuod, atong huptan kung unsa ang gisulti sa pulong sa Ginoo, unsa ang gitudlo sa pulong sa Ginoo, unsa ang kanunay nga atong nadungog may tungod sa pulong sa Ginoo, ato nang huptan, ato nang ikipag-ayo sa matagusan nato ka kinabuhi. Ug mao ni ang gidasig ni Apostol Paul sa mga Kristohanon sa taga-Tesalonica nga diin huptin ninyo pag-ayo ang kamatuoran, like ikip ninyo kung unsa ang maayo, unsa ang tinuod may tungod sa pulong sa Ginoo, taliwala sa mga pagbiay-biay, taliwala sa mga pagluto sa mga tao sa inyohang matagos sa kinabuhi, taliwala ni anang tanan nga mga dili maayo nga inyong nasugatan sa kinabuhi nga Kristohanon. Padayon ninyong kupti ang kamatuoran, padayon ninyong ikinabuhi ang kamatuoran nga mao ang pulong sa Ginoo. Ug mao na ang padayon nga pagdasig ni Apostol Paul sa mga Kristohanon sa taga-Tesalonica. Ug bisan sa matagos sa nato kinabuhi, mga igsoon, kumusta ang kinabuhing Kristohanon? Like gikip ba nato ang kamatuoran sa atong mga tagos sa kasing-kasing? Gikip ba nato ang mga pulong sa Ginoo nga sa daghang panahon na nga atong nadunggan, atong nabasa, atong napaminawan? Ug labaw sa tanan, ang usa ka pangutana na apply ba nato ang kamatuoran nga mao ang pulong sa Ginoo sa matagos sa ato kinabuhi ingon nga Kristohanon. So kana usa ka pagdasig
sa matag usa nato. Ingon nga Kristohanon, ingon nga naa ang balang Espiritu Santo sa matag usa nato sa diha nga mituo ta sa Ginoo. Nga din kana pagpa-remind, pagtudlo, pagbadlong sa matag usa nato kakinabuhi. Inana kanindot ang kamatuoran nga diin mao ang pulong sa Ginoo kay naghatag nato og pagtudlo kung unsa ang dapat natong buhaton sa panahon nga atong kinabuhi may aksyon na og tipas sa kamatuoran na ang pulong sa Ginoo nag-remind nato na ang pulong sa Ginoo nga nagabira nato nga din aron maglakaw ta sa sakto nga dalan nga mo'y kalipay sa Ginoo nga dili ta maadto sa kalautan kundi atong kinabuhi walay laing gusto ang Ginoo nga din kita makabaton og kasiguruhan nga din kita dunay paglaom sa matag usa nato ka kinabuhi. Ug mao na ang pulong sa Ginoo nagpa-remind, nagtudlo, nagbadlong. Mao na si Apostol Paul padayon nga nagdasig na ang kahangawa sa kasing-kasing sa mga Kristohanon ngadto sa taga-Tesalonica nga padayon mo sa pag-alagad sa Ginoo, nga din padayon niyo koptan ang kamatuoran, padayon niyo huptan kung unsa ang sakto, unsay maayo labo sa tanan inyong kinabuhi ang pulong sa Ginoo bisan sa mga pag-antos sa kinabuhi. Tungod kay ngano man tanan natong mga paghago, tanan nato nga mga sakripisyo diha sa Ginoo kining tanan dili mo labing kawang inigabot sa sakto nga panahon. Dalaygon ang Dios. Ug mao na and then atong makita nga diin daghan sa mga tawo nga tamayon ang kamatuoran which is ang pulong sa Ginoo. Nga daghan sa mga tawo nga kung maglakaw magbitbit og Bible like katawan nga like lain ilahang pagtrato kung ang usa ka tawo nagbitbit og Biblia but hibaw-i nga ang Biblia mao ang pulong sa Ginoo og kamatuoran na nga diin pinaagi sa pulong sa Ginoo maghatag nato og kahibalo sa mga butang nga din makapalipay sa Ginoo. And then inana so mao na nga ibuli ang pulong sa Ginoo mo na nagdasig sa Apostle Paul nga i-hold on nato og i-live nato ato nga kinabuhi ang kamatuoran. So by neglecting what is bad and doing what is good. So like sa gingon ako ganiha nga neglect ganiha akong gingon nga sa pagsanta sa balang Espiritu Santo i-neglect ang tinuod unya i-accept ang dili tinuod. But karon ingon nga i-hold nato or atong i-keep ang kamatuoran, i-keep ang sakto, ikinabuhi ang kamatuoran. Mo na gingon nga neglecting what is bad and doing what is good. So i-neglect nato, like dili nato tagdon ang mga bati, ang mga hiwi, labi na ang mga hiwi nga pagtulunan. But atong ikinabuhi or buhaton nato kung unsa ang sakto. Barugan nato kung unsa ang sakto, magkinaunsa man ang pulong sa Ginoo maggadepende gayud ta tungod kay kini kamatuoran og tinuod. Muna and then ikatulong nga butang ingon nga ato nga duty or trabaho nato may tungod sa kamatuoran kining reject every kind of evil nga ato makita sa bersikulo 22 og isalikway ang daotan. Sa ganiha sa bersikulo 21 i-keep ang maayo. So unsay i-keep ang maayo ra. And sa 22 giingon nga isalikway ang daotan. So ang isalikway ra ang daotan. So i-keep ang maayo unya isalikway ang daotan. I-keep ang pingi, ikinabuhi ang tinuod ang kamatuoran ug isalikway ang dili maayo, ang dili sakto ang daotan i-neglect sa matagos sa nato kinabuhi ingon nga Kristohanon. Ug mao ni ang pagdasig ni Apostol Paul. So kana unsaon man nato pag-reject ang nagklase-klase or nagkanilain nga mga sayop or mga daotan or mga dili sakto nga diin wala may subay sa kamatuoran. Like usahay sa ato ang matagos sa kinabuhi dili nato kaya. Like dili nato kaya nga mo avoid sa mga buhat nga dili maayo or usahay dili nato malikayan ang mga sayop, ang mga dili maayo sa diha nga mag-refer ta sa ato ang pagkatawhanon.
Apan sa diha nga magdepende ta sa pulong sa Ginoo, magdepende ta sa gahom sa Ginoo, magdepende ta, maminaw ta sa balang Espiritu Santo sa atong matag sa kinabuhi, mangayo ta og tabang sa Ginoo, mga giya sa Ginoo, og atong paminawon ang giya sa balang Espiritu Santo sa matag usa kanato ka kinabuhi, kini magtabang nato nga ma-reject nato, malikayan nato ang pagbuhat, malikayan nato ang mga dili maayo, malikayan nato ang mga dili sakto, malikayan nato ang mga butang nga dili mo ikabubuton sa Ginoo sa matag usa nato ka kinabuhi ingon nga Kristohanon. So kana balik ko nako, our duty to the truth is made clear in our context sa ato nga passage nga diin una, do not neglect the Holy Spirit, ikaduha, hold on and live the truth, ikatulo, reject every kind of evil. Because of the benefits that comes from knowing and walking in the truth, we should be careful to fulfill our duty to the truth. Ang Diyos magpanalangin sa matagusan nato. Ngampo ta. Ginong Diyos nga labing gamhanan, dalaygong ka sa walay katapusan. Salamat sa kamatuoran, mahitungod sa imong pulong nga nagatudlo, hatag namo Ginoo og giya, direction sa matagusan namo kinabuhi ingon nga Kristohanon. Lord, salamat kaayo sa kinabuhi ni Apostol Paul nga rin imong gigamit o Dios, ug salamat kay Ginoo sa matagusan namo kinabuhi nga ang imong pulong, ang kamatuoran nga among nadungog, among nabati, among nabasa Ginoo nga kini uban sa imong giya og tabang sa matagusan namo pinagi sa imong gahom nga rin maningkamot mi nga among ma-apply sa matagusan namo kinabuhi. Ingon nga Kristohanon aron kami mahimo nga padag-ingnan, mahimo nga makapadasig sa among isig ka tawo. Lord, among isalig kanimo ang matagusan kinabuhi tungod kay wala mi mahimo kung wala ang imong tabang sa matagusan namo. Among isalig kanimo ang tanan uban ang pagpasalamat sa ngalan ni Jesus. Amen. O amen. Walay rason na dili ka na mo simbahon, walay rason na dili ka pagabayawon, walay rason na dili ka na mo halaran, pasidunggan, pasalamat.